Baho. Di baho. Mahaglok ko. Masing naitike. Diyan ay yalo. Pero ako, ana ha. Kuha na ha. La, pitik na, la. Just waiting for you and me. I see that you're yearning for something more. I feel the waves around me shaking me to my core. Yakin ko. Kain, kaon. Gani na. Wala, yung kita, kita. Oo, ako ni. Magmadang. Ako sila na naong. Gapala kayo. Mana mo? Baligya. Naong na ang. Ada. Ada. Nangitag na yun. Sila. Ha? Tarik na na. Oh. Silip na yung ano yun. Silip na yung katong tao. Sa pakuhan, nawala. Nadaot. Ako mga itong mga bunga ro. Nanduro. Dari no, dari. Mana? Sunod ya. Mana? Landahan na? Mana landahan dulu? Ang ganda mo. Ano na lagi kayo? Layo mo kayo. Turo, oh. Ada. Di ba layo mo kayo sa kada? Ano na lagi? Sabi yan. Layo mo kayo sa kada? Bayag. Ano ba bunga? Ano ba? Padang ko aron? Oh, naagi bunga oh. Ha? Ang nagtitig tayo. Ano lagi? Ha? Kita na dyan. So guys, nanandiri sa bukid. Mga damit madang. Ngeri oh. Ano na? Natinig? Nakahal kita ng tinig. Hindula. Mga may madang. Dah! Ano yung mama? What's up? Pang-uhaw ay. Ini boleh kita madang ron. What's up, good? Di kabalo. Tanawa be? Samog. Madang mas kaldera. Baho. Di baho. Mahaglok ko. Masing naitike. Kuha, kuha. Dagdag yun. Kuha, kuha. Kuya. Alilom. Eh, anak daw ang kaldero, anak. Kita kilid, Kita kilid. Tanawan mo. Kaya ako tanawon. Kuha, kuha. Awa. Na lagi. Nah, umot. Umot. Ang tadi ni. Hinog. Dapat.
Ano? Sabi. O may kasakal ko na ni madam. Maho na lang ay. Ha? Kuha ko ta. Hinog na? Dala. Hinog na lolo. Okay. Ano yung dire? Isa na lolo, saka? Ito nang gikuan ni mo ya. Katoy mong ginana, hikap-hikap. Ato na mo. Daghang bunga di ay. Nandira. Suruyo. Ay sa may dire. Ito ano? Wala may dako. Sus taon. Sus. Taon. Kuang balay-balay. Hindi balay. Napajud ay yalo. Roo ako, ana ha. Kuha na ha. Ang gawin sa una ko pagay ka sa kuha. Kuha na ha. Oh, kuha na. Ilabti na ron. Bagan ka ron. Kahado. Dagko kayo. Turapat sa'yo ay. Uy, okay. Dito. Ana ha. Ako'y Ako na. Wa pagay ka kuha. Kuha na ha. Dapat sa babaw ya ay. Eh, sakit. Ipog ka naman. Yelo, imuha na ano. Green na ka. Hindi ka mga tumadang. Ahaman. Dito sa babaw. Nakuha na, big. Mau na ka niya. Patay, sangit pa. Anak. Eh, uy. La. Napa may isa diha oh. Bro oh. Mga pahing gid og ilog. Sayang kayo nangahulog ra. Ano itong hagbong to na? Tibuka. Naka oh. Yelo. Paano sana lang eh. Sana ba? Ano ito? No? Kaya ko? Ha? Alas dili. Yes. Ay, mga beer. Ay, kataw na yung balay-balay. Itong project na kukuha. Ta manguha tag madang na. Adi, maong mani akong Madang na pabiyabas niya lang. Madang na pabiyabas ko na. Hi guys. Baka. So for today's vlog guys, manguha mi og madang. So babaw. With my fam. So karon guys, padulong mi sa madangan unya ang langit. Gabuto-buto na. Lampinig na ako an. Ligwan ay. Ha? Ligwan. Pabiyabas niya. Yelo o do. Ako kay bebas. Dili ka ng bata? Kauno nagbaka. Bro? Ngak. Wait. Sangit pa mis bebasan. Among toyo madang. Among gikuha kapayas. Bayabas.
Tingnan ko bayabas bunga. Lako ka. Kuya! Naku. Pinugundun na. Ito. Oo. Dali pa ah. Dali pa ah. Dali ka. Pinugundun. Bayabas, yung bukaan mo siya. Ay, mama. Kamera na, kinabalik na. Hilas mo ya. Kumain mo kung vlog. Ha? Ah, ito nagbog bebe. Bebe ito dahil. Bebe ba? Asa? Right. Ito sa tupa, nang may makahuyan. Kanang na makahuyan, di ra siya nakatugpa. Kaya, sige, balik natin na. Lupat ko na. Ang sana, sayang pinig ka. La, pitin na, la. Lala, pitin na, la. Dari dia. Sa kuya. Ano ka malabyo? Pinigong man o. Dutay. Ah, ano kita, tamo. Madaan tayo. Mana itong payot eh. Kaya. Buwan mo lagi na gano'n. Hindi ang. Buwan. Check na, basta yung Kaman na. Ah, cellphone sa rin. Nako. Ay, bunga din eh. Imhod pa man. Sila kung ano ba? Nag-ihap na number. Ah, nagkuha na po siyang kuhan. Naglain na po siya ng number. Ay, kuhan. Mga kawatag madang, oh. Oh, sa gulay bunga. Sakar gyapon. Uy, nangabuang naman mo. Sakar ah. Lupa ko ano. Sakar to ka. Diha lang kapuyo. Adri lang kapuyo lang lululo. Chay, iya. Ha, di kan puyo diri lolo na dagay manok diri na pagi mga baka. Na pagi kanding. Diri ka ganahan puyo diri deh. Ha? Di naman o. Kupi. Kanya siya to. Dili po to kuan daad to pa lampinig. Pa. It's a food. Pa, dili po to lampinig dad to. Linghod pa man oy. Linghod na ya. Uy, pa. Papa. Dili po to lampinig dad to pa. Sa katong gi. Balik Ako anak ko. Ito chay, pura lagi ka to. Asa? Ito dito mo punuan. Ayo. Ano di ay? Di man na pwede hikot ya. Kana mas mama ba o? Linghod man oy. Oh, nanguha na Milo eh. Nanguha na Milo. Ano yun? Paano mo ito sa ito lang? Inas lulot langit. Ay, La! Kuha na mo tong buwang ganito. Kuha na mong buwang.
Be, picture na lang. Linghod pa man ton dito, babaw sa kawayanan. Lapit sa mangkupa. Dal habi. Hi! Law pa. Pahinugon na mo sa kuan. Panugan. Kuha may isa. Kuha isa. Tagaan mi ni lulo og kuan. Isa tinanugan. Kadang, oh. Gisod sa kaldero. Inunggoy sa ta. Unggoy po kapod. Mag-inunggoy sa ko guys. Ay! Hindi na kayo pwede yung duga. Dugo. Tinawag ko ang Tarong dia ya. Lah, bilin gini mentiil ron. Bakit ba? Diyan ako pag-naugan ni Ron. Saan nagbalik? Basa ka. Di ko kakuan. Kung malubot noon. Dali, kasi ko pa. Ayun ang Na. Ay, buat ni, kutuan ni. Madang ba? Bergaik kay cayo. Ang lipat dito. Nah, Diba na lari ako? ipabilang ka cara nila. Ituloy. Ayaw. Hindi kayo muna ako be. Law siya. Kung asa ni Mata? Dapat di ko na gira. Iala. Itulod na nako. Dito pag maayo. Kung asa ni Mata ako? Ano kayo? Binuang yung karon dia. Saon na ni mo ron. Di na siya matulog kay. Dito, dito sa dito. Unggol man. Yabag. Yo. Bakit na? Manong kong tubig. Pero nawala ang kuan. Tugok. Dahil ako sa nahinom. Ilog na ang duha. Sino ko ha? Ilog pa ng duha, ma? Piliin mo naman. Katungan, inom na ko. Inom sa din sa tubig. May puy akong tiil. Lukurog. Sakit mo lang tiin guys. Ito sa kagay. Nakit po na kong bugan. Uy, purya gaba. Yes! Yes! Ah. Kagkiang ay. Krata oh. Di pang pahakan nagkuan. Waknit. Kanay ba? Kanay nga punuan.
Kani nga punuan, gipampahakan ng kwaknit. Di ba na mailhan nga hinog? Kani. Yan, may bunga. Ako sa ginabungam na. Nahinog ba? Nahinog. Basin! Di, kuhan mo gula siya evergreen. Evergreen. Hello? Basin na hinog ba? Gulang. Ano? Ha? Bro? Hinog gina mo. Bro? Bro. Yung lagi na hinog, kaya gipampahakan. Oo, nangigipampahakan sa Hinog gina mo. kwaknit. Ano ba? Hinog gina tayo. Hani? Ala, utro oh. Hinog na. Ay, wide. Ay, ko kung naman ha? Panik. Ano ay? Ang sama ng gulong. Paliwanag mo ko. Tay. Balik na na. Oo, nakdoon na. Tuslok po niya. Sayang kayo, nabuskag. Sige na ito tayo. Dalo na magay. Dala. Kaon ang tamiginog. So guys, muuli nami guys. Grabe ka haggard guys. Oh my god. Ay, sa Milo ay. Bye-bye daw, ote. Bye-bye! Ano hinog? Nadire. Kaya na. Bye-bye. Bye-bye! Dapat sa tabangan ko ba? Bye-bye. Tama na po lang kamo. Ha? I-off na, be. Wait sa. Bago lumadan ko. So guys, mga ono min sa madang. buhada ari oh. Tong madang nga tinanugan ni Lulo. Tinanugan sa kaldero. Alam mo isa tamis. Ano kasi sudan niyo? Nakasudan ang taon ni man oh. Purot ang bahaw ay. Dili ko gusto na isudan ato. Dili karon dili gyapon. Bye-bye. Bye-bye. Thank you for watching my video.